Zacarias 3. Unya gipakita sa Ginoo kanako ang Pangulong Pari nga si Josue nga nagbarog atubangan sa anghel sa Ginoo. Dapit sa tuo ni Josue nagtindog si Satanas nga andam sa paghimog sumbong bato kaniya. Og miingon ang Ginoo, ngadto kang Satanas. Gibadlong ko ikaw Satanas, ako nga nagpili sa Jerusalem nagbadlong kanimo. Dili ba kining tawhana sama sa usa ka agipo nga gikuha gikan sa kalayo? Niining higayon na nagtindog si Josue atubangan sa anghel ug nagsulob og hugaw nga bisti. Ug giingnan sa anghel ang mga nagtindog sa atubangan niya. Huboi siya sa bisti niyang hugaw. Unya ang anghel miingon kang Josue, ginluan ko ang imong sala ug bistihan ko ikaw og sakot nga maanindot. Gisugo niya sila sa pagbutang og purong sa ulo ni Josue. Busa gibutangan nila limpyo nga purong ang iyang ulo ug gibistihan nila siya samtang nagbarog ang anghel sa Ginoo. O gisultihan sa anghel sa Ginoo si Josue nga ang Ginoo nga labing gamhana nag-ingon, kun magmatinumanon ka kanako og sundon mo ang gipahimatngon ko kanimo, ikaw mo'y mangulo sa akong templo ug ikaw ang magdumala sa akong mga hawanan ug dunggon ko ang imong mga pag-ampo ingon nga gidungog ko ang mga pag-ampo sa mga anghel. Busa pamati karon o Josue nga Pangulong Pari o kamong iyang kauban nga mga pari nga timailhan sa maayong kaugmaon. Timan-i nga paanhiun ko ang akong sulugoon nga ginganlag ang sanga. Sa atubangan ni Josue ibutang ko ang usa ka bato nga 7 ang nawong. Kulitan ko kini og sulod sa usa lamang ka adlaw. Papason ko ang sala niining yutaa. Niadto unyang adlawa ang tagsa-tagsa kaninyo magdapit sa iyang silingan sa pagpahulay diha sa landong sa iyang parasan o sa iyang kahoy nga igera.